Niederlassung, nicht ist, die Kapazität hier die Texte. Was hier, Textilauf, Textil, der Kinderkapitol, Kamo, ada der Textil, der Hiti, als Hierlauf, hier, der Hiti, der Textil, Kinderkapitol, ja, wo der Textil, Hiti. Giờ chưa là giờ cả vào là thế giờ chúc lòng cho chả chúc học siêu ở chỗ mà một nhóc lộc chết cái này giờ khất ra rồi chỉ có nhóc gì ô nhà gì giờ xây cầm giờ đó là gì thế xích như nắp rắc chôm giờ cầm cái gì rắc chôm giờ nhiều chôm. Yes, I brought to come. But whoever comes to seek, well, a king brought to come, a cover the Christian, the Russell, the Rasikin, the Kaka, Prococan, a brought to come, really seeking, the Lamont, the brought to come. Or is seeking, though, a brought to come. There are several forms of the Kakshala, the Hiti, the Kritan, the Hiti, and the common Braxicum, the Titan, the whole the picture saying that in the sixth head, the Pabunco. Braxicum, Long Pabunco. Ang tanang ginharian ni sa tanas. Hete, makita kapag dilap sa kung kasko. The hiti, the chiraw tom ni chi, yon, hora dikik, salara dikak tagnang, the hiti, dala mo, o dila, ang akong kasko. Yan ang adyaw. The Hiti, Bridabang, akong kasukupan niya ng halawa. There come na sa Hiti, there are kikat so how the Brina. There come the Braxicum, the very lean. There come the Braxicum. Pagdayak ni anang adlaw, ako kapagabuhatun kay ang tanang ginharian sa yawa, tibok kalibutan akong pagadumukot, kay ni ana pag sila sa akong kasuko, hinluan ko ang akong katawhan, kay ang tanan nga dautan, dili na mutunog sa akong mga katawhan, kay sila nahimo ng tumbanan, hiti, Udilaab ang akong kasuko niya ng adlaw makita sa tanang kanasuran pagdugmo ko ng tanang hinarian ni sa tanang tibuok kalibutan. Kay kini ang nasod ko, punupon ko ang tanan nga dapit ko, kay kinihimuon kong maanindot na kaayo. Tanawa ang kasulatan, dili ba nasulat ibag ko ang tanang mga butang ni Eneng dapit sa nasod sa layo pasidlakan pag-una ang tanan lakip ang tanang katawhan langiton na ang panagway sa tanang kay panagway ko masibalik na diha sa tao kay ako sa hapon si Jesus Kristo mao ang kagahapon o karon sa sinugdan o katapusan unsa ang panagway nga gibuhat ko sa tao sama sa panagway ko sa sinugdan kaanindot sa tao hapan ang tao na limbungan sa kaaway ko na walang panagway ko kay ang tanan nakasala kung nawadan sa himaya ko
Himaya ko nang wala, ibalik ko sa tao nga nawala. Kay ang tao nga wala na mutupo sa pulong ko, ni ana ang tao. Nga mo ko sa tanang mga butang ko, nagihotag ko sa akong bugtong anak, bugtong kong anak nga padayag nga ang tanan gikan kanako na akaniya kuhaon sa maong tao. Tao sa kamatuoran, dili kini musulti sa dili tinuod sa pagtitabo. Kay ang pulong ko kamatuoran, ang tanan maora ang ipadayag ni ini nga tawo. Kay ang baka kung sukat pa sa sinugdan, si Satanas tugmukon ko na niya ng adlaw. O niya ang tao nga mao, ang tao sa kamatuoran mo badlong sa tanang katao. Ang tibuong kalibutan, may tao magkabago sa atubangan. Di ini nga tao nga mao, ang tao sa kamatuoran. Kay tanan kong nga mga pulong, maora ang itod. Sa tanang katawhan tibuong kalibutan, tanang kanasuran, mahimong tinunan, tudloan sa tanan kung kasuguan. Mao ang kamatuoran, kay ang kamatuoran ako mao si Jesus. Jesus ang butong nga Diyos, wala ang tao nga gitawag ko sa iyo. Nagibutan ko ang akong espiritu sa ako nga alagad, kay dihugan ko kini nga tao. Tanawa espiritu ni Elias, gibutan ko na kay kini mo pasikunin sa tanang mga butang. Wala na'y lain na tao nga pagatagun pa, nakahibulungan ka ayo kay pagamantala ni tao. Talaga ang pagmamahal. Sadia. Asa ba kapos mga bala? Tidak sa yuta, sa mga bala. Asa ba yuta bala? Tidak sa nasa. Sa ito. Tanan nakasulat sa balang kasulatan, apon nga nung wa, niyang yung padayag sa tanan Bible School. Ba't kayo pinigitipigan? Kaya tunay sa kata. Nagdahin ng daan sila karoon ng padayag niya yung tanan. Matos ko na. Kaya kita yung kalibot ang pagkagaan sa kasko. Siya na ayat at pagkagaan anong tingala mo itong kalibot ito anong yung pagkagaan ang pagkagaan niya atong nas nako kayo mga butang ang tuntik sa ino kaya naman dako ganit apa masa ba ang santo ano dito pa sa no dito ano tapos sa ito ya kan tao ka sa loob mo sa Diyos what is it mo dilaab ang akong kasko. Lumpagong ko. Ninarihan sa tanas na nakatawa. Oo. Kulwag. Ito mo kalimut. Yan, ito. Yan ko kamo bawaan na pagdun na sa kanila. Bisan pala ganito sa Ginoon. Karon ang kalibutan nga anak at kalibutan. Matas kino ang pumas ang sinod na. Onsa na pausa. Pakita pag-usap
Ang mga tanan. Bakit ako usab ang ta? Kasama sa tanan. Bakit ako usab ang kalibutan na? Ya, makita usab tapos kung sa doon sa kapos. Pagkita, Talaga na isulat lagi mga mga daghang kayo, mga dagkong butang isip. tawa dia. Pagkabutan ng butak siya ng panahon. Ay balo na sila ang mga bagitan na matuto nila. Bagitan, mga ipakris. Apat. O sila masaya sa mga butang. Dagko tayo. At nakasa kasulatan. Ay kabayan, may kami ang mga adlang. Kaya sa anak ni Abraham, sila ang kataman sa Kalaihan. Kalaihan ng mga kapanahonan. Ay, adlaw ko kuya. Last days. Kuya. Ay, tas pusat sa kapil. Wala matapos ang tanan. Patuman, tanan sa kasulatan. Kaya manaog na ang iyan. Kaya matapos na tanan, masulat, resolve, isa siya. Mga katawang mga bilaan. Mga tanan ni anak. Hindi makita ang sino ko diba si Pedro man ang yung utihan katana dito kapustulis sa rabia niya kita nga diyan si Pedro ang gitaga ang isang isultihan so presto ikaw si Pedro matos sila ibabaw na yung bato tukurog ko ang akong iglesia. Huwag siya ngayon, Pedro, sultihan ko ikaw na ikaw si Pedro, tukuron mo ang akong iglesia. Nagpasabot tao, natukod. Apan, ngayon na gano'n. Sultihan ko ikaw si Pedro. Sa ibabaw ni ining bato, ni ining mang bato, huwag man ngayon ang ginawa. Tukuron mo ang akong iglesia. Sa ibabaw sa bato, tukuron mo ang akong iglesia. Kasi, mismo ang ginawa, nag-iwan mo, tukuron ko ang akong iglesia. Ibabaw na yung bato na mo ang Kristo. Yung district ko, mga ipapakot na ano mong ruhang batos pamagaan na ang magusta ka na ruhang batos. Mismo ang ginao, pagkita na mo yung mutukod sa iyakang iglesia. Katong iglesia na balaan. Why mga gahong sa kamakayan? Kaya din kayo makita ng iglesia sa tanong sa Piltros High na mau ang paraiso na sama-sama hindi makita ang iyang iglesia kaya ang tanong din ay takop sa mga iglesia pinakot sa Diyos why this God usa nagahawag sa kamatay na makabuntog yan kay wala kayo Bisan landog lamat sila. O nga tanan, tinlo, mga dawa, palinundan na may mga ginawa sa iyo. Kiniram mga babae din dito sa ako. Kapag sa Florence, sa Laitas. Tungkol kay kung ako na isulti, may mga dahil ang mga tamong singga. Okay. Tuo! Patuot-tuot. Mao nga, hilo. Kay matol sa Ginoo, dahil hapa ko ang isulti ninyo, at hindi pa kamo kadaog hantol sa pag-abot sa Espiritus. Sa nagpagbuko sa dako, ayaw ang gahom sa Diyos. Sa panak Espiritus kamaturan, na maong tao, itawag ko.
sa bisulti sa imo, mura ko. Kapag kaya tanang bisulti sa imo, kamoto. Imposible man kayo sa tao, apan sa Diyos. Kaya kamoto, makita sa iyo. Ay, tamo ba? Kung dako kayo mga butang papa ninyo na siren. Apa? Ito nga pagkabaw na ito nga nagmaputi pa. Pero, nagmaputi. Pag-una si Mary Jane. Iwa sila. Alay pa ito, tungkol kayo. Nakita niyo yung pag-bakit sila. Awa, paano niyo na siya? Kaya na. Ayang adlaw. Kalau pagod. Ito ba nga diyan? Mga buntis. Galit na mga anak na parehas, mga anak na Makita ninyo pag-anak-lakaw na. siguro sa kuha. Sa'yo, bakit niyo? Ang ating pagbato sa mga tukan. Bintira sa Pilipinas. Buntis. Gawas sa Pilipinas. Isa pa ka, Normal na. isa pa kabulan pag buntis. Apa, din. Bakanan ba? Mau kini sa pagbato sa mga bata. Tipiki kay usah kini kabahin sa ingon sa kong anak na daghan pa ko susulti ninyo. Kasi pa kamo kadaog ninyo. Hangtod ang mga status ng motora. Kaya ito sir, mao ang ginawa. Is perto sa kamotoran na kanin mo kay ikaw ang tao sa kamotoran. Kaya kung saan yung mong nabati ka na ko, maura mo yung mga padayan. Kung saan yung giso ko, kakao sa mga yung dito. So, kaya pulo ko kamotoran, mao na ikaw ang tao sa kamotoran. So, kaya baka ko na daw. Di sa kamahin mo siya, siya ang mga baka. Pagkaroon talaga, karoon. Ladihan, ilham, paglimbong sa katawan ka ng mga pagkakulagad ko na patuo na alagad sa Kinoo, apat alagad sa demonyo, na ilham, gituloy ng mga tao, tapos batok sa Diyos, kaya nakabato na anak, nagdumot sa Diyos, kisay nagdumot sa Diyos, mau si Satanas, Lucifer, mau nga ang tanang tao, buot ni Satanas na mudulid niya, sa iyang pagdumot sa Diyos. O nga iyang gipaagi na anak, aron ang tao, dili makapanlikod, nga di ayon iyang gilipan, nagdumot na sa Diyos. Nagbasa ng Diyos, klaro ang kaslaki. Kasi atab na, pagkadaghan, mga dapit na ilang, giting na, ang mga tao, mga tumuha ng dapit. Kanya anak, patuo po. Ilang bituan. Nagta. Sana lang nasa kabato, natin. Ni as na Pilipinas, ni as na tanang nasod. Yang klasyo, yang Lucifer, pati konwan, pati konwan. Kita ka na sa kalayan. Ito. Kusilaw na. Tadag sa Diyos. Kusilaw siya kasi. Kasi ang lugar, tanas ko na pala. Guno.
ang alagaran sa tanan nga katawan. Simbahon kay Jesus sa tanan nga katawan, tibuok kalibutan. Ikaw na Ginoo ang alagaran. Malaybon ka, Isus, sa tanan na panahon. Ang tanan nga katawhan nakita mo, pagkamaayo mo, Ginoong Jesus. Alleluia, dalaygon ka. Husana, Husana, pagkamaayo mo, Ginoo, walay lain nga simbahon. Ikaw ra Ginoo. Salayin ka, Diyos. Salayin ka, Diyos. Kanimo ang tanan. Kanimo ang tanan. Husana, Alleluia, Husana, Alleluia, dalaygon ka, Jesus, ng labing gamhanan na Diyos. Alleluia, Alleluia, Husana, Husana, dalaygon ka, Ginoong Isus. Alleluia, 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 wala na'y lain pa nga simbahong alagaran. Ikaw ra Ginoong Jesus, pagkamaayo mo nga Diyos, ang tanan kasalanan sa katawhan. Sa dihang hinulsulan, gikalimtan, gipapas mo ang tanan, unya kaluwasan, maangkon sa katawhan. Sa dihang gihinulsulan, tanang kasalanan, gipapas mo ang tanan, pagkamaayo mo, walay sama kanimo. Ang tanan mga butang binuhat mo, gihatag mo sa tawo. Pagka maayo mo, walay sama kanimo, walay laing tagadaygon. Ikaw ra Ginoo, simbahon alagaron sa tanan nga katawhan. Mga dila sa tibuok kalibutan, managugyaw kanimo lang pagadaygon ka sa tanan nga panahon, hangtod sa walay katapusan. Kamal mo Diyos.
sama kami ng Ginoo. Pakita na ang balang nasod sentir. Nasa lang inasidlakan. Namao ang nasod. Nasa dili malugan makita ka. Namao ang Diyos niya ng nasod. Tawag kay tanan. Kakagahom sa kadautan. Ilakop sa kalibutan. Tapos na. Tawag kay dako kahit ka nga Diyos magahim ang tanan. Kaya nasulat sa kasulatan. Ang mga pulog dili kayo. May tabo. Manaog ng mga anak kabugtong kay inyong hawir ang hangtong na tumangtanong sulat sa mga mapulong. Ito kabilihan kayo ng mga mapulong yun ang Jesus. Bilihan kahit ito. Pagkamayo mo, O Diyos. Pagkadako mo, nga Diyos. Ikaw lamang ang Diyos. Kaya kita kung tanong ko sa tao. Pagkamayo mo, Ginoo. Bisan inumul nga tao. Daliwot kanyo mo. Wala na mo to sa mga pulong mo. Apan anak ka Ginoo nagatawag. Nagatawag sa tao. Hain ka, tao. Hain ka. Ani ako Ginoo sa tiilan mo. Tanawa ako nga inamol mo. Nakasalamat kanimo Ginoo. Ang tanang kasalanan ko. Pasaylua ako Ginoo. Nasayod ka sa tanan, way nasalik dan sa pananaw. Muna kita mo ang tanan, nga gibuhat sa katawan. Di ako Ginoo, nagatuaw kanimo, wala ingaw makahilo sa kasing-kasing sulod ko. Ikaw ragi noong Jesus, makahilo sa tao. Pulong mo, binilhong kayo kay ang tao. Gipamulong mo na nga dili mabuhi ang tao sa pinapayra. Kung dili sa tanan, pulong sa Diyos nga pulong mo sa panutan pagkaunsa kalay ko. Pagkamaayo mo Ginoo, gagihatag mo kanako ang pagkaon nga makabuhi sa kalag ko. Kay ang tao patay na sa imong atubangan. Kay ang tanan nakasala o nawad-an sa himaya mo. Kay bayat sa sala kamatayon na akang Ginoo nga naluoy sa tao. Kaluwasan di hatag mo kiniwa mo gipabayran. Kung pabayaran walay tao nga makaangkon sa kaluwasan. Kay ang tanang mga butang binuhat mo ang kalibutan. Gipuyan ko ang yuta nga binuhat mo. Bisan kinabuhi ko tanawa tinilikan sa ginhawaan mo. Pagkamaayo mo bisan sa kadaka sa kasalanan nga akong nahimo.
sa dihang ginusulan ko, imong gikalimtan gipapas mong tanan pagkamaayo mo Ginoo, kaluwasan na angkod ko kay kadako nagugma mo ang tao gikaluyan mo. Tapos kasa ako nga mapagbahay ko ito sa mga tanang mga butang ginoo ikaw ang tagiya. Saan ka kaya sa ako sa pagmamahal? Anak ka kanunay ginoo, nakahatakan ako kusog kalito. Tapos kapasilid ka sa wala. Ikaw ang Diyos na labing balaan, labing gamhanan, takos ka sa akong mga pagpasalamat, mga pagdahay ka ikaw lamang ang pagatdahay kong simbahong alangkaran. Pasalamatan ka ikaw sa iyong internet. Pagkamain mo Diyos, idam na sila sa kapila niyo. Kalag ko, mag-awit ka sa iyo. Siya lamang, pinaluot ka naman. Kay gitimuha ka sa kaaway, kalagnanin ka. Apan ang imong nila. Anaa, kadako sa kugma. Kung ikaw nakalita, mag-awit ka kalag ko. Ikaw mag-awit sa pag-awit sa pagbayaw sa kalan sa imong Diyos. Kay ikaw, anaa, ang Diyos. Magaluhan ka. Way lain. Nga Diyos. Way lain. Pagkamhanan. Way lain. Magbubuhat. Ikaw ra. Ginoo Jesus. Pagkadakot sa gugma mo, tanawa ang tao. Sa dihang wala na mo tuo sa mga pulong mo. Nakasalaog nawadaan sa himaya mo. Unya ikaw nagapangita sa tao nga nawala. Gitawag mo ang tao kinsa katong gikapuyan kog nabugatan. Duol ka na ko kay kamong tanan papahulayon ko. Tanawa ang Diyos nimo nagatawag kanimo. Paminawa ako kay ako si Jesus nga nagahatag kanimo sa tanang gikinahanglan mo niya ako. Tanawa paminawa ako kay higugma ko ikaw. Tawo nga nalimot na sa pulong ko. Tanawa niya ako. Dili mabuhi ka sa tinapayra. Tanawa ang pulong ko. Gikinahanglan mo ang tanan nga pulong ko. Pulong sa Diyos kinabuhi mo. Di ako kay ang akong tao. Alagad ko palakton ko na alang sa tanan katawan. Tibuok kalibutan gikinahanglan ang tanan nga pulong ko. Haron mabuhi ang tao kay gihigugma ko. Ang tao ni ako kay ako nangadugmo kun si Satanas diha sa ubos sa inyong mga tiil. Haron katawhan ko pagaluwason ko. Walay lain nga tao gisugo ko. Haron ang tanan na asa kalayo. Sa miton mo kining tanan sayro kay ikaw ang katumanan sa tanang nahasulat sa polong ko. Zero. Tanawa ang tuig. Tulungan ka daw sa'yo. Ang tuig sa kakamos. Ang tuig sa kasama. Ang tuig sa'yo sa kagumot. Sa'yo ang tuig sa kadautan. Sa'yo tapusun ko ang akong pagkatapusun. Niabot na ang itak na ang talang. Niabot na ni Ana
Aron ang akong tanan katawhan, bisan sa tibuok kalibutan, manag-awit na sa mga paghugyaw ang tanan kanakura, kay ang tanan makaila sa tinuod nga Diyos nga pagasimbahon sa tanan nga katawhan, kay wala ilaing Diyos akura si Jesus. Walay laing nga ngalan nga gihatag ning kalibutan. Walay laing nga ngalan gihatag ning silong sa langit nga kaniya maluwas ang tao. Jesus ra wala laing nga ngalan gihatag ning kalibutan, kinagi kaniya maluwas ang tanan. Jesus ra, Jesus ra. Jesus, okay, kinangalan. Ako nga. Balaan nga ngalan. Gamahanan nga ngalan. Ako ra, nagbuhat sa kanya. Pero, katapusan. Sa tuwing. Sa balik. Nasulatan niyo mo siya. Nasulatan niyo. Panahon. Ako mga katatang magalit sa kanako. Ang iyong mga pagkawit sa ulo, ang tatang mga sa ulo na sa mga matang matumo. Ini gamay kayo ng grupo. Upsit. Dilihan na ang iyong kalito. Nagapaabot sa mga katla. Hindi mo pag-awit sa iyo. Ang mga mati. Pabati sa tanan ako, mga malungga. Kung kanako nga mo imong Diyos na puno ang natangob ang akong kasing-kasing kong kalag sa kalimutan. Pagkamot sa inyong mga pag-awit pagpasalamat ng isolmo sa kalangitan sa iyo. Napuno ang kalagitan ang akong truno. Sa kahupot sa inyong mga pag-awit kay akong mga puno sa iyo. Ang akong pag-awit na akong bihatag. Mao ang iyong kinakanak ko ang tanan. Sa iyo, kamahipayin ko. Nabisan sa inyong kagamay. Nabatig na ko ang akong kalang ng malipayan na tungog sa himaya sa iyo. Kaya rin ako'y mga katawan na ako. Mga tao. Mga dakatuloy na natungkol sa akong mga sulat. Sa iyo. Tanawa sa iyo. Tanawa. Tanawa nga kasakit mo. Huwag tangon ko. Kaya ang katapusan sa iyo. Mauna. Ang tapos. Ang kalatan. Kaya mo kini binawagan sa kabos o ganahan. Ang 16 at 17. Sa lagtunan kayo ang ako mga pulong sa iyo. Hindi naman sabtan. Sa grupo, bisan pa ikaw nga nagsulat, wala kang sabot sa iyo. Pan, niabot na ang panahon. Atong kanimo. Masabtan mo ang tanan. Usa ako ka Diyos. Usa ako ka gamhanan. Usa ako ka Diyos nga naluoy sa tao. Ikalian ko. Kay gigugma ko kalimutan sa iyo. Gihigugma ko ikaw, higugma ako, tumana ang akong mga sugo. Gihigugma ko ikaw.
ay kung tumanon mo ang sugo ko, gihigugma ko ikaw, higugma ako, tumana ang akong mga sugo. Salamat ka, Ginoo. Yung may agdungog ka ni mong tanan o Diyos. Takos kay gubayaw, simbahon, alagaran sa tanan nga katawan. Takos ka, Ginoo. Takos ka, o Diyos. Simbahon ka, alagaran, ang tanan nga katawhan, kanimo magadaig ang tanan, pagkamaayo mo wala sama, kanimo pagkadako mo nga Diyos, ang tanan gikaluyan mo. Tanan dila magbayo kanimo lamang. Kay ikaw ang takos simbahon ng ilagaran. Pagkamayo mo nga Diyos, pagkamayo mo, Ginoo, ani ang imong kulepo. Nagbayaw kay imong ngalan, kay ikaw lamang ang nabayaw hangtod sa kanturan. Salamat kay Ginoo. Dugog himaya kay mo ang tanan ng Diyos. Kay mo ang tanan hangtod sa kanturan. Walay laing simbahon, walay laing alagaran na sulat sa pulong mo, maoy simbahang Ginoo, ug sa Dios mga lagan ka. Tao, bay simbahang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang alagara. Tungod kay tanan mga butang, ang Dios mo'y tagiya. Gibuhat sa Dios ang tanan, ug ang tanan iyang gibuhat gihatag. Diya kanimo pamalandoy mi agad ako sa mugma sa Dios. Ikaw sayro ang ako nga tao, nga palakton ko, kay ming abot na ang gitagdag ko, nga ang tanan nga katawhan, tibuok kalibutan makabati na, sa lunsay kung mga pulong ikinahanglan sa katawhan, kay dili mabuhi ang tao sa tinapayra, kay ang tanan mabuhi sa tanan nga pulong sa Dios gikinahanglan mo. Tawo, paminawa, ako gikinahanglan ang pulong mo, haron ikaw mabuhi o dili mamatay. Sayro, kinabuhi sa tao ang pulong ko. Kung na kinipalahon Sayro, anda ng katahon sa mo kalibutan makabati sa akong lunsod bara ang mga pulong kay na ikaw. Na ikaw Sayro, di tao ang nagasuko kanimo, kundi ang imong Dios, nga mo ang Dios imong amahan sa pagtuo, nga mo si Abraham. Apan ikaw mao ang anak sa kulian, nga kaliwatan sa anak ni Abraham nga niya sa leo, masidakan na akong gibutan aron dinhi musidla kung himaya ko sa ilang kadako diha kanimo, nga ikaw ang mudanag sa mangit-ngit nga kalibutan. Kaya ang kalibutan nalukop sa kadautan, gidahan kalulom niya ang mga tao nagsimba sa tinod ka Diyos, kay wa silang kaila tungkol sa ilang kangit-ngit diha sa ilahang kinabuhi. Sayro, tapuson ko kadautan sa kalibutan, tawag kay dugmukon ko si Sanas sa ubos sa inyong matiil, o niya ang akong ngalan igabayo na nimo Sayro sa tanang nasod
Niya sila makailang. Isus ra. Kung di isang na kayo na tinuod bug ng alis. Pero, tapos ko ang kalautan. Sugod sa nasod sa liang silikan. Kay tanawa sa iyo. Ano ang akong pagbato. Tapos na. Hallelujah.